Subay sa mong balita, gihangop sa Cebu City Police Office ang pagkasikop sa National Bureau of Investigation NBI sa usa sa mga sospek sa pagpatay kang attorney Joey Luis Hui. Managsama kuno sila o direksyon nga mao ang paghatag og hustisya sa gidangatan sa biktima. Ano ang report? It's a good and a welcome development nga na sila inaresto, no? At least nanay hayag na ang kaso ni Atty. Hui. Tumani Police Colonel Josefino Ligan nga andam sila makigtigom sa National Bureau of Investigation aron aduna sila coordination sa nahitabong krimen. Nakaumol na ang PNP og Special Investigation Task Group kun is ITG nga mao gitahasan sa pagsulbad sa krimen. Managsama ra ang direksyon sa kapulisan ug sa NBI 7 din aduna usab sila 5 ka mga suspek nga gipangita. Samtang giklaro ni Ligan nga walay nahitabong kompetisyon tali sa ilang NBI counterpart nga mausay gipadayag sa NBI. Gani sa miaging semana gidapit nila ang NBI nga moapil sa ITG meeting. Sa ato ang mga na-captured nga CCTV footages dito, we saw na there are more than 4 persons nga involved. So we will not stop until ma-identify o makuha na tutong other persons involved. Miyawahag usab ang opisyal sa kapulisan sa pamilyas biktima nga abogado nga muluwat usab og pamahayag sa ilang buhatan subay sa gipahigayon nilang pakisusi. Hoping that this time makooperar na gid ang asawa to the police para matabangan na pud nato ang effort sa NBI para daghan ang unit nga magtabang gid ani nga kaso. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.